Tara na, yung mga ito lang. Hala, hala, yan na dong. Hala mga my loves. Hala, puriya buyag na dong. Hala suli dong. Pasig na pa'y kasunod dong. So hi mga my loves. So karon nga video mga my loves sa atong episode 4 sa atong pamukot serye. So ikaupat na ta karon mga my loves ka ariyahan og pukot mga my loves. So ang akong uban karon, akong anak og akong mangho dayon. Katong silingan na mo si Igo. Uban-uban siya. Tala uban ni gihapon mi ninyo mga my loves. Bahalag na pulan na mo ani among mga agtang nga perting lapada. Murag dungguanan og kuan ba? Eroplano. Kapuyang kay Pamo. Man, karag-karag man yan. So uban ni may mga my loves, kaya ang tubig bitaw na to karon kalma kaayo. Tanawa ra gud ninyo mga my loves. Dadariya kay di ko mabasa. Oh, kalma kay itong tubig karon mga my loves, oh. Di ko magbasa iya. Oh, di ba? Kalma kay itong tubig mga my loves. And kinahanglan jud mi manaktak karon og pukot mga my loves kay wala mi sudan para panihapon. Mamukot mi para naa mi masudan karong hapon. Dugay kay mong gisugo iya. Nana among kauban. Si Igo. Magot kay pagbuot. Ito kating tapad mong Igo. Kaming upat mga my loves mooy uban karon nga pagpamukot. Init pa kay mga my loves kay alas 4 pa kapin. Import na mo mga my loves oh. Si Igo. Hay sapud go. Bali na buhok di mo go. Sa halag. Irting inita mga my loves oh. Samot ko kalagom ani. Pero sige na lang basta kay makasudan mi unyang panihapon kay wala mi sudan para panihapon. Halag na ingon ako kulor og nigra ani. Basta kay makalibre mig sudan. So ako di ang area karon mga my loves. Init kay mga my loves. Pagtung gina tong kalaki ani na ingon gitag sinugbang isda ani napagong. Sige na. Ay. Ay, dili biya lali mga area mga my loves pero saon man nga kinahanglan man gyud tag ning kamot kay aron makasudan tag libre. Koy kita. Init kayo mga my loves Ginoo ko. Kuna ani di mag-area mga my loves. Punit labay. Ta, gamay na lang. Bato na ni Fred. Manamig pangarya guys, nakaabot na mi. Unya, natangilan niya mong sumpay nga video niya. So hi mga my love. So paingon na ta magkuha sa tong pukot mga my loves. Ayon tag kaluyan na pud mi karon. Kaluyan ginakawatan. Unsa? Buhe. Kaluyan gani nakawatan kita pa nga nang ginabuhi. Sakto gyud. Sakto gyud kay mga my loves no? No, matay sa harap sa bato. Trasya to to. Dito pa yung sa pagang-pagang. Mo gani dong. Trasya ha. Lord, ayaw lang unta ikuan Lord. Hindi, sakto na ni. Trasya gawin ka kung ubos kayo ba? Tunan, sabot na. Yan lang. Sabot gyud ay oh. Ay wala na. Tara. Radong. Okay. Gari, pulas ka. Pahing, palaw ng uling. Pati ko lang yung ulang start. Okay. Ay, very good. Thank you Lord. Duha dayon. Mulok. Uy, ala dong. Ala sulit dong. Pasig na pa'y kasunod dong. Sulit dayon oh. Muwi pa kayo. Muwi pang tuloy oh. Okay. Bakan. Bakan gamay dong. Tara, pati kay muwi pugot. Unsa na? Yan eh. Uy, buhay pa maka. Pugot. Uy, kuasa na dong. Uy, salamat sa Ginoo. Solid among mga Babakan oh. babakan Lord. Ah, Jesus. Thank you. Naghantaw, binini mo ta ha. Ano na ta? Kamay-bayi na. Kami salud din. Okay, babakan. Yan yun. Ala, solid. Ay, kuwan. Pili. Duhaw? Uy. Tanuan. Atong kuan. Pating. Tara, surido. Ilhan namang gudong. Ang baho pa lang niya daan.
Tumulok na dong. Tawakan mo. O bakan sunod. Bakan gid ay oh. Mana ko ba? Pahitungkian. Pahitungkian. Tawakan. So bakan. Sulit. Sunod dong. Ako padugay na isa dong. Oh, mani ka lang sulong-sulong. Yan ko ni. Muna ni mga isda mo ko ano, nami prituhon. Bakan. Sino dong? Danggit? Tambak. Bukso. Ay dogso. Aluman. Hala da, luto, luto. Ay, luto. Uy, sulit. Tawakan niya ko ni. Kuha kayo. Tayo na. Kaya na kayo. Ano na to? Hapit ako ah. Ano po mga my loves oh? Danggit. Hapit po ka dong no? Hapit. Guro kayo. Danggiterns. Okay. Ang ano, ang tao, lamig kayo na siya tilaon. Unon po. Pagyan. Pagyan. Napagiyad. Ay, dong. Buhi pa dyan ng duha dong. Buhay pa kayo. Isip ang duwa. Natong isa. Tulog. Pagdating. Kan buhay pa. Pus mo na isa. Di yung kayo babaw. Hmm? Atong gikagol. Tara. Nawakan ako. Danggiterns. Lumang. Tara. Saan sa tiyo? Oh, kapayl. Uno. Uno. Oh, Dos, tres. May taga-bira ni mo, ang lahat. Tara na, yung mga ito lang. Hala! Hala! Yan na dong. Sige dong, ipakita dong. Hmm. Hala mga my loves! Hala! Puriya buyag tabi apo. Ay mo paghilabot. Hala, thank you kaayo. Taga-dagat. Hala, nakapila na nato dong. Kana judo kong gipangandoy nga lambay dong. Blue. Blue crab. Ano Ano ka, to biyak dong? ito, bayi na Brown ito. to. Bayi, mutoy mo nang bayi. Tingka na. Kay kit. Danggit. Hanggang nang gadag ko nang. Ha, dago. Ako isa. Isa? Man. Bro, Ano na? yung taga. Wala mga may Tapos, loves. may kakita. Sa loob, manggagi. Namatawan. Upat na eh. Lambay na pot? No? Sige. Kubakan. Ano dong? Saan? Danggiterns dong. Danggit gyapon dong. Mulok. Kahiyahay ano nang. Yeah. Sipos. Hindi pangalan man siya hipos-hipos. Kay manghipos og siya og kuan. May ka naman hipos. Napisaw. Sumani. Danggit gyapon dong. Danggit. Oy, napaday dong. Tapos na. Nakadaghan. Ha? Ano na? Masang kilo? Ala tanan niya mga my loves. Mga 3 kilo dagway pud ni timbangon. Ay, dagat mo primero. Daghan eh. Tanawan ninyo mga my loves. Tanawan ninyo mga my loves. Nami kayo blue crab. Mga my loves, gikaluyan ato ang pagpanagat karon mga my loves. Nakakuha tag isa ka buk nga blue crab. Dahil ang atong kuha pod karon, mas ubay-ubay karon kaysa sa ato ang permiro ikaduha ug ikatulo. Kaupat man nundong no? Oh. So ang ikaupat nga area nato mga my loves, ikaupat nga pagpamukot nato, mas ubay-ubay ang atong kuha. Sumuoro to mga my loves, salamat kay sa inyong pagtan-aw sa akong video ug ayaw kalimot sa pag-like ug share sa akong video mga my loves. Salamat kay sa suporta mga my loves. See you on my next vlog mga my loves. Bye!